10 minutos na ang nakalabay sa alas 6 sa gabi. Detalye na sa mga balitang lokal. Delikado kaayo sa highway ang pagmaneho nga walay lisensya, labi na sa mga menor de edad nga usa sa mga hinungdan sa aksidente sa kadalanan. Matod pa ni Police Colonel Benito Recuperto, ang Regional Chief sa Regional Highway Patrol Unit 12, sa miaging tuig nakaabot sa 4,152 ka road crash incidents sa Suksergen. Apan sa miaging Enero karong tuiga, 180 lamang ka insidente ang natala, mas ubos kumpara sa miaging tuig. Usa sa mga rason ini mao ang lapad ug mas maayong kondisyon sa mga kalsada nga nakatabang sa pagpakunhod sa aksidente. Gipasiugda sa Highway Patrol Group or HPG nga importante ang kombinasyon sa edukasyon, maayong engineering ug striktong enforcement aron malikayan ang disgrasya sa dalan. Dugang pa ni Recuperto ang pagdakop sa mga menor de edad nga nagmaneho di lang alang sa silot kung dili rescue usab aron maprotektahan sila sa peligro sa kalsada. Nanawagan usab ang HPG sa mga motorista nga siguraduhon ang kumpletong dokumento, lisensya ug maayong kondisyon sa sakyanan aron malikayan ang mga aksidente.